nga simbahan. Ingon riyo, kasaligan ang Dios nga nagtawag kaninyo aron mahiusa sa iyang balaan ug walay sala sa iyang atubangan. Mao nang nahitabo nato karon. Kani ato sa wala pata mo simba na pata sa pamatasan, no? Lutos niya, no? Sumala pa sa balaan nga kasulatan. Berni. Ang iyang gibuhat sa dili pa siya Kristohanon, wala pa siya mahimong alagad sa Ginoo. Mo ang trabaho, no? Usa siya tunok siya sa katalingban sa mga Kristohanon sa iyang panahon. Pero unsay gibuhat sa Ginoo? Igingnan niya si Ananias. Si Ananias ang alagad sa Dios. Adtoa siya kay gipili ko siya aron mag-alagad kanako, no? Pero kasi Mateo gani sa 28 bersikulo 17 sa diha nga nakita sa mga apostoles ang Ginoo ilang gisimba ang uban may pagtuo. Muna nakita ko no nga nagtuo sa atong Ginoong si Kristo, nga si Kristo namatay tungod sa pagluwas nato. Dapat og angay nato pasabtan. Katong pagsakripisyo sa atong Ginoong si Kristo, simbolo to nga diin ang katauhan sa Dios. Siya ingon nga tao. Una nabitay siya dito niya gipatay ingon nga tao. Og gibanhaw diha sa espiritu. Ano? Ingon siya riyo. Dito sa cross gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanantang mga sala. Bugal sila, siya, no? Ingon sila. Biani ang hari sa mga Hudiyo, no? Sa panahon sa atong Ginoong si Kristo, kinsay mga paghasol, tunok, apan wala siya muundang sa pagserbisyo sa Ginoo. Matupad tungod kay unsay ang gilantaw, matupad sa bersikulo 8. Kukutog sa akong maabot ang pagpakiglumba o natapos ko gayud kini, no? Wa siya biundang. Tunok, no? Kuning tunok, kung kita ang mga tao, kung matunok ta, usa kini kahasol sa matag usa ka nato, no? Labi na kung matunok ka sa tiil, no? Pinaasa ka, matunok ka sa unod. Apan aron dili ako magpahitason, mapahitason tungod sa katilingalan karnero. Yun riyo. Kani adto sa mga kamus karnero nga na sa laag apan karon ba nga naay nagdumala 5 ang imong pulong maoy suga nga nagtultol kanako o kahayag sa akong agianan.